Gi-inagurahan na ang mas gipanindot nga GMA General Santos Station. Kabahin kini sa mas gipalapdan nga pagserbisyo ug pagbalita sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa South Central Mindanao. Ani report ni Jandy Esteban. Gipahigayon ni adtong Miyerkules ang inaugurasyon og blessing sa GMA Regional TV General Santos Station. Mas gipanindot ang maong istasyon gikan sa Gambalay hangtod na sa sulod niini nga kumpleto sa pasilidad, conference room, technical operations center, admin office ug ang state-of-the-art nga studio. Gisundan kini og ribbon cutting nga gipangunahan ni First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa pag-launch ni ining bag-ong istasyon sa GMA dinhi sa General Santos City, nagpadayag lamang kini sa pagpaduol ug pagpalapad sa serbisyo sa inyong kapusong istasyon, ilabi na dinhi sa Mindanao. Kabahin kini sa mas gipakusgan ug gipalapdan nga pagbalita sa pinakaunang unified newscast sa Mindanao, ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Magsilbi usab kini nga hub alang sa South Central Mindanao. With the opening of South Central Mindanao station here in General Santos, we are bringing more of the serbisyong totoo, no, to our viewers, and we will have activities, RTV initiated community activities in the area, and what the audience can look forward to is we are strengthening, no, one Mindanao, especially in this part of Mindanao. We believe that this is the right time that the generals, no, in the rest of Cotabato will be given the airtime that they need. Ang maong okasyon gitambungan usab sa mga personalidad sa GMA News and Public Affairs, Entertainment Group ug opisyales sa GMA Regional TV and Synergy. Lakip kini sa 11 ka mga estasyon sa GMA Regional TV sa tibuok nasod. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.